Karon ay ka-40 kaadlaw suka namatay si Negros Oriental Governor Roel Digamo ug mga kaubanan gumikan sa pagpamusil dito sa lungsod sa Pamplona. Yun sa kini sa paghandom sa mga taga Negros. Anang live report ni Nico Serino. Nick. Yeslan hustisya ang padayon nga gisinggit ni Pamplona Mayor Janice Digamo alang sa napatay nga si Governor Roel Digamo ug mga kaubanan dinhi sa Negros Oriental. Sayang lubnganan sud sa family compound sa barangay Bunawon sa lungsod sa Siaton, gihandom sa pamilya ug mga higala si Negros Oriental Governor Roel Digamo sa ika-40 Dias sukad sa iyang kamatayon. Sayo kaganiha, usa ka santos nga misa ang giselebrar sa pari nga lumad ning maong lugar ug kababata mismo sa gobernador. Nagpasalamat ang byuda nga si Mayor Janice Digamo sa suporta sa mga silingan ngadto sa gihulagway nila nga anak sa Bunawon ug anak sa Siaton. Apan mas daghang mga tao ang mitambong sa laing misa pasado alas 10 kaganihang buntag. Tulo ka mga pari ang mikonselebrar o gitambungan kini sa mga paryente, mga higala ug mga supporters sa kanhi gobernador. Lakip sa mitambong ang mga nabiktima ug nasamdan sa Pamplona shooting sama kang Provincial Health Officer Dr. Leland Estacion. Definitely all of us will die. But the question is, makahuluganon ba ang akong kamatayon sa akong kinabuhi? Mayroon ta akong kinabuhi. Nakaapekto ba ang akong kinabuhi sa uban? O kitang ni akaron dinhi usa sa mga saksi witness unsa siya diha sa iyang pagpangalagad. Si Mayor Digamo mipasabot sakit ang nahitabo apan magsilbi kuno kining yawi aron pagkabot sa kalinaw sa probinsya. Misaad kini nga padayon silang maningkamot aron makabot ang hustisya sa nahitabo. Gani gipangandama na karon sa ilang kampo ang Senate hearing sunod semana kabahin sa maong issue. May mga testigo na sab sila nga giandam. Pwede naman pwede na muadto ta didto and words lang at bibig mo lang. So yung mga gusto na mag-proceed dito, nag-meeting din kami if they are willing to go, and parang nakita din nila na it is really now or never. Dili lang ang hitabo sa Pamplona, kundili lakip sa buot nilang patutukan sa investigasyon ang uban pang mga pagpamusil nga hitabo sa Negros Oriental nga matud pa wala na sulbad. Ang purpose talaga natin doon for the investigation is first, the national government will get to see how gaano kalaki yung problema namin. Second, hopefully they will come up with legislations na will prevent, kasi sa observation namin may mga systems sa government na nag-breakdown, kaya nangyayari yung maraming namamatay. Samtang gipasabot sa Provincial Health Office, gihanay na ang mga sessions sa debriefing nga himuon alang sa mga nabiktima sa pagpamusil ug sa ilang pamilya. Gikinahanglan kini aron matabangan sa pag-cope up human sa nahitabo. Ito yung presentanan, including the families, no? Kaya ang family po sa i-debrief po nimo kay na-shock ba sila what happened to their member of their families. Gikinahanglan kini aron matabangan sa pag-cope up human sa maong panghitabo. Samtang gawas sa Bunawon sa Siaton Land karong hapon, laing santos nga misa ang gihala dining 40 Dias sukad namatay si Governor Roel Digamo og makaubanan dito sa lungsod sa Pamplona. Gihimo dinhi sa gawas sa Capitol Building sa Dumaguete City ang santos nga misa nga gihalad alang sa mga namatay sa Pamplona Massacre. Gipanguluhan kini ni Father Constantino Bong Puzon, CSSR, ug gitambungan sa mga empleyado sa Kapitolyo pinanguluhan ni Provincial Administrator Karen Molas. Sa pagkakaron lan padayon gihapon ang panawagan sa mga empleyado sa kaparian sa iyang wali o sa mga taga-Negros nga makabot ang hustisya taliwa sa dugoong panghitabo didto sa lungsod sa Pamplona. Ingon man ang pagbaton gyud sa gitinguha sa tanan nga kalinaw ug kahapsay dinhi sa lalawigan taliwa sa mga nahitabo kaniadto. Mo kanang latest gikan dinhi sa Dumaguete City Lan. Okay, daghang salamat Nico Serino.